Sumala pa sa Council of Florence ang exact or tawag ining ang tama nga pulong nga gamiton diha sa konsagrasyon sa lawas ug sa dugo ni Kristo mao kining mga mosunod. Ingon pa sa Council of Florence, in the consecration of the body, the church uses this form of the words. So sa pag-consecrate daw sa lawas ni Kristo, ang simbahan migamit ni ining maong porma sa pulong. For this is my body. So dapat di na madungagan. Kung madungagan na, unya pagkahuman na usab ang meaning, dili balido ng pagkonsagrar sa pan nga mamahimong lawas ni Kristo. Apan kung madungagan na or makuhaan na, unya wala na usab ang meaning, again, according to the De Defectibus, nga mahitabo nga valid ang misa or valid ang pagkonsekrara sa pan apan na ay dako nga tawag ang kapan ang pari nakasala nga mortal, nakasala ug mortal. Okay. Padayon ta. But in the consecration of the blood, katong bino nga mamahimong dugo sa atong Ginoong Kristo, it uses the following form of the words. Ang simbahan nagagamit sa mga musunod nga mga pulong. For this is the chalice of my blood, the new and eternal testament, the mystery of faith, which will be poured forth for you and many for the remission of sins. Yan ingon po ang Konsilyo sa Trento. Since therefore the words already cited, katong ato ang gibasa ganina, katong the words of consecration clearly declares this, it is plain that no other words constitute the form. So pag ang pari magmisa panahon sa konsagrasyon, maura ning pulunga ang iyang litukon kaaron mamahimong balido ang misa ug makambyo ang pan ug ang bino ngadto sa pagkamatuod nga lawas ug dugo sa Ginoo. Kung makuhaan ni nga dili mahitabo nga mausab ang iyang meaning, mahimo siyang balido apan nakasala ang pari. Apan kung kuhaan kini og dungagan kini unya mausab gani ang meaning, dili gyud na mahitabo nga mamahimong balido ang maong gitawag.